Nadani ang atensyon sa mga netizen ug lumulupyo human na matikdan ang kadaot ug nahugawan nga kahimtang sa Talisay Landing Monument, usa sa mga iladong makasaysayang landmark sa Talisay City. LGU may pasalig nga atimanon kini. Si Alan Defensor sa balita. Nabanhaw ang kabalaka sa pipila ka mga lumulupyo human mikatap sa social media ang mga hulagway nga nagpakita sa kahimtang sa Talisay Landing Monument, usa sa mga iladong tourist attraction sa Dakbayan. Sa litrato nga i-upload sa usa ka netizen, makita ang pagkatag sa mga basura sa palibot sa monumento ug ang usa sa mga estatwa nga putol na ang ulo. Apan giklaro sa usa ka vendor sa area, wala kini gituyo apan naguba tungod sa miaging bagyo ug ang mga basura gumikan sa dinas sa bawod. Atong 23 sir, dako sa kayang bawt, abot yun diri sa monumento jud ani. Sumahapak dia siya. Oh, mahapag jud siya sir. Mao na nakuha jud siya sir. Giklaro sab sa barangay poblasyon nga ang pag-maintainer niini dili iya kundili sa tourism office. Apan aron masiguro ang kalinaw sa maong lugar, dunay mga barangay tanod ang magrubing sa area. Kay ni amo midway, ni aman sa barangay poblasyon ang atong Lechon Park. Wala nga kami, mga bi rubing gumida. Ang Talisay Landing Monument maoy nagtimaan sa pagpanaog sa mga sundalong Amerikano ug Pilipino nga mipagawas sa Cebu gikan sa mga Hapon atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Hinungdan niya giisip kini nga usa sa mga importante nga cultural ug heritage sites sa Dakbayan. Samtang miingon ang tourism officer Mickey Asnar nga aduna na sila plano nga ipaayo o i-restore ang monumento aron mabalik ang katahom ug dignidad niini. Apan ang ilang himuon maog yun ang tinuod nga paglan ni William H. Arnold ug dili si MacArthur tungod kay kini replika lamang sa monumento sa Leyte. Motong di gyud siya ayon kay tangtang yun na siya magbutang yun taog ka ng accurate historically nga statue para bagay gyud siya didto kaduhasan katog yung among brass among ibutang. Dili lang kini ordinaryong parke. Dinhi gipahinumduman ang katawhan sa sakripisyo ug kasaysayan sa kagawasan. Apan samtang naglabay ang panahon, ang pangutana karon, na preserbar pa ba nato ang maong kabilin o hinahinay na ba kini nga natabunan sa pagpasagad? Ako, si Alan Defensor, alang sa Balita on the Dot. Gisuspinso ang mga klase sa Cebu Eastern College. Human mikatag ang usa ka hulga sa pagpamusil. Pinagi sa text message nga nakahatag og kahadlok sa mga estudyante o ginikanan. Si Alan Defensor sa report. Usa ka hulga nga mikatag sa mga estudyante nga nag-ingon nga adunay pagpamusil nga mahitabo batok sa mga freshmen sa Cebu Eastern College. Nabalaka pod mo kay daw na lipo di ba sa Tacloban? Diyan na naman ko nakakaya na mo gawas na namo daghan ng kay tao. Makita sa mga video ang mga tinun-an nga nanggawas sa ilang mga classroom samtang naghulat sa opisyal nga kumpirmasyon gikan sa eskwelahan ug mga otoridad. Dihang nadawat ang report, miresponde dayon ang mga kapulisan ug mga emergency personnel sa maong eskwelahan. Gipahigayon ang nagkalain-laing security protocols lakip na ang inspeksyon sa campus ug pagsusi sa mga bag sa mga estudyante aron masiguro ang kaluwasan sa tanang tinun-an, magtutudlo ug mga kawani. Matod sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office o CCD RRMO, wala sila'y nadawat nga report nga adunay armado nga tawo sulod sa eskwelahan ug wala usab sila'y nakitang ebidensya nga adunay aktwal nga paghulga sa maong lugar. Bisan pa niini isip pag-amping ug aron masiguro ang kaluwasan sa tanan, gisuspenso ang mga klase sa CEC. Sa usa ka pahayag, gihangyo ni Cebu City Mayor Nestor Archibald ang publiko nga magpabiling kalmado ug likayan ang pagpakatag og diling kumpirmadong impormasyon. Sa pagkakaron, padayon ang investigasyon sa mga otoridad aron matino ang tinubdan sa maong hulga ug aron masiguro nga walay peligro nga naghulga sa komunidad sa eskwelahan. Ako, si Alan Defensor
Alang sa Balita on the Dot. Gilusad sa PRO7 ug Public Safety Mutual Benefit Fund Incorporated ang mga bag-ong assistance programs nga naghatag og dugang nga benepisyo ug pinansyal nga suporta alang sa mga kapulisan ug ilang mga dependents. Si Alan Defensor sa detalye. Pinaagi sa pakigtambayayong sa Police Regional Office 7, gilungsad sa Public Safety Mutual Benefits Fund Incorporated o PSMBFI ang nagkalain-laing mga benepisyo nga mahimong mapahimuslan sa mga membro sa kapulisan. Lakip sa gipaila ang Police Court Duty Allowance Program nga maghatag og allowance sa mga police personnel nga kinahanglan mo tambong sa mga hearing ug uban pang proseso sa korte. Matod sa mga opisyal, makatabang kini aron mapagaan ang gastos sa mga pulis nga kaniadto gikan pa sa ilang kaugalingong kwarta ang gigamit sa pag-atubang sa maong mga obligasyon. Chairman, I was expecting sagutin niya. But anyway, the legal travel assistance, no? This is our help, no? Tulong natin sa mga pulis natin to, no? There are two types. The legal assistance, meaning if ang policemen natin were charged by either counter charge, no? Basta in line of service, then they are entitled to receive 20,000. Gipresentar usab ang In-House Medical Assistance Program o IMAP nga naghatag og medical assistance dili lamang sa mga membro kundi usab sa ilang kwalipikadong mga dependents. Ana usab ang Travel Assistance Portal o TAP nga makatabang sa mga membro nga adunay panginahanglan sa panahon sa emerhensya ug pagbiyahe subay sa mga kwalifikasyon nga gitakda sa programa. Gawas niini mahimong maka-avail ang mga membro sa Educational Loan Program aron masuportahan ang pagpaeskwela sa ilang mga anak. Highlight namin. Okay, let me just state, tama ba ako ma'am? Let me just state that LTAP is just one of the many benefits, living and death benefits if you're a member ng PSMBFI. Sumala sa PSMBFI, kabahin kini sa ilang paningkamot nga mapalig-on ang kaayuhan sa mga kapulisan pinaagi sa mas lapad nga benepisyo og serbisyo alang kanila og sa ilang mga pamilya. Ako si Alan Defensor, alang sa Balita on the Dot. Nakatala og ashfall ang pipila ka bahin sa Cebu City buntag sa Huwebes nga gituohang resulta sa pag-erupt sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ang mga tawo nag-iyahay sa pagpalit og mga face mask. Si Alan Defensor sa detalye. Pasado alas 9 sa buntag kaganiha, nakurat ang residente sa Barangay Mambaling sa Cebu City, humana kamatikod nga kalit lang niabog ang ilang palibot. Sa sinugdan, nagtuo sila nga ordinaryong abog lamang kini nga gidala sa hangin. Apan sa dihang ilang namatikdan, nga abo di ay ang mipilit sa ilang mga kamot ug nakasinati sila og iritasyon sa mata. Misugod na ang kabalakas sa komunidad. Dito na buta kan laos sa Negros kanya mo ni sa abuga. Dili magpadong sa hangin. Dili lagi ang hangin o. Ang sama inyong namatikdan atong Nay nga daga ka mga bus. Abog. Bas. Malas. tungod niini, daghang residente ang misulob og face mask aron malikayan ang pagsulod sa abo sa ilang ilong ug baba. Bisan ang mga traffic enforcer nga nag-duty ilawom sa Mambaling flyover na kamatikod usab sa talagsaong kahimtang. Matod nila, lahi ang klase sa abog nga mikatag sa lugar, maong namalit dayon sila og face mask isip panalipod. Kapot mo, Mikey. Dati kayo, Mawagid. Mawagid pag-inin nyo. Dili, hindi kami ni-break, hindi kami ni-stop. Okay. Break time na mo. Break time na mo, niya, may balik na mo, tubig taligsik. Taligsik. O niya, apok mo na eh. Katong lamatikda nato nga mga abog nga namilit sa atong sanina nga maoy asphalt gumikan sa pag-irap sa Bulkang Kanlaon. So mas makita nato ang epekto sa mga sakyanan nga nagpark. Ang kabaga sa abog daraw. Pwede ta makasuwat gani sa ngano. Kay grabe, baga makita gid nato.
So mao na ipahimangno nga kung wala ra may importante, stay at home lang ta aron na safety ang atong kaugalingon kay delikado sa masakit sa respiratory kini epekto aning abog gumikan sa asphalt. Samtang nagpadayon ang pagkatag sa abo, milibot usab ang barangay patrol aron magpahimangno sa mga residente pinaagi sa public address system. Giauhag nila ang publiko nga magsulob og face mask o magpabilin sa ilang panimalay kung wala importante nga tuyo sa gawas. Kinala ng mga tao kung pwede stay sila sa ilang mga balay. Kunya, kung pwede sir, kanang maggamit sila N95 mask para iwas tani kay sakit na natong makuhaan ni dalawa brad. Sa ulahi, nasayran sa mga residente na posibleng may kalabutan ang nahitabong asphalt sa pag-irap sa Bulkang Kanlaon nga gituhang maoy hinungdan sa abo nga mikatag hangtod sa pipila ka bahin sa Cebu City. Ako si Alan Defensor alang sa Balita on the Dot.